istorya sa kwan. Tubig. Ani. Okay. Ay, ballpen mo. Okay na ballpen. Mix. So, makita as you can see, settle down ang kuan. So, this process is sedimentation. So, sedimentation. So, itilt iyabo. Sige. Siguraduha nga dili ma. Okay. Yung mayabo. Kita mo. Ibilin ang yuta. Oh my God. Kulot ang yun. Stop. Ano? Prepare mo ba? Filter. Ay, lungag. Ay, butag lungag. Kung nakatagulungan. Sige. Tama. Sure niya i-cover sa bubble. Gunitin na siya. Para di siya mahugata na pala na. Daya. Iyabot to. Kani? It's so ay. So pa. No?